Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Igayaw ikaw, O Ginoo. Sa matag tuig, muadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin, na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala may balo ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon. Ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulog ka adlaw nila hikaplagan siya didto sa templo. Naglingkod sa mga magtutudlo, namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. May pauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayaw ikaw, O Kristo. Magpabiling nanindog. Palihog maglingkod ang sarang makalingkod. The rest of us makarog kita pabalantong. Mga hindi ko maigsoon kang Kristo ang balaang bata, ang batubalani sa pahigugma, mao ang kausa sa atong panagtigom karong buntaga. Gani sa kusog na tingog, daigo nato ng mahal nga Dios. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Masipang pakpak sa mahal nga Diyos o sa balaang bata Señor Santo Niño. Mga hidigog baigsoon kang Kristo, inubanan sa atong kaparian nga nagakon-celebrate karon, ilabi ng atong mga igsoon nga pari nga Agustino, o kamong tanan, dinapit layo pa o dool lang. Salamat kayo sa inyong hamili nga presensya sa kining atong pagsaulog a Santos nga Eucharistia. Mga igsoon, kung malobat
ang akuhang hope. Murag maluya bitaw ang paglaom. Usa sa mga inspirasyon ang ginabalikan nako ang usa ka tawo, usa ka persona, ngalan niya si Mary Dimelin. Si Nene ang iyang angga or hayo. Siya manghod ka nako 2 years. Pinasahi kining si Nene kay pagkapanganak kaniya, blue baby man siya. Naa siya'y congenital disease. Pagpanganak niya, ang iyan na permit-joke sa akong amahan, kulang ang imong sipa. Mauna nga na ay buho or hole ang iyang heart. For the medical language, she was diagnosed with VSD, ventricular septal defect. Ang lisod kining balatian kay ang buho sa iyang heart, bisan makakope man, kung magpump kang dugo, ang hangin gasungaw ba? It's leaking with oxygen. And so, the pumping of the blood will not flow forcefully and properly. Mauna nga pirmi siya kahanga. Hapo ba? Shortness of breath is her constant struggle. Murag severe asthma. Ang worst, mao nga kung mag-abot ang iyang period, dysmenorrhea, 3 days siya, murag naa siya bitaw sa exile sa iyang kama. Wala siya kakaon, wala galihok. Sa ikaupat nga adlaw, mubarog na siya makaon gamay, lugaw, o then 5th day full meal. I could not forget na katong usa ka gabi nagpauli ko gikan sa seminaryo, naglili man ko to say hi, tulog na siya. Tungod sa iyang balatian, tulog ka ulunan patong-patong ang ginagamit siya para makaginawa siya tarong. O makita jud nakon ang difficulty of catching her breath while sleeping. Kung imagine nato kanang gadagan, agahangak, mauna ang iyahang posisyon sa pagtulog. Lisod kaayo. One of our conversations nga nagtatak sa akong kasing-kasing o nagdulot ka cool nga dako kaayo, kato nagsulti siya one time, ingon niya, Manoy, nakapoy na jud ko. Kung madunggan mong usa ka tawo nga isog kay isog man siya sa among pamilya, umaingon siya nakapoy na jud ko, grabe kaayong kaguol. Murag nakapoy na jud ko, dat, kanusa ka ko kwaon ni Lord. Kanusa ka maghunong kining balatian. Kanusa ka mag-stop kining sakit sa kasing-kasing. So magawas ako na sa kwarto, dili ko na matulugan. Kaya naluoy ko sa akohang manghod. Ngano man siya, ngano man kulang ang iyang heart, ngano man may buho ang iyang heart, ngano man siya ang natagna nga may VSD. Mga hinigog maison kang Kristo, pero human sa mga duwa ka adlaw, mabarog ng akong sister og padayon siya to take care sa household, kaya nakagraduate man siya. Mao kini ang istorya. Ingon sa doktor, 12 to 16, hangtod diha lang ang iyang kinabuhi. But she survived up to 38 years old. Yes, nag-pass away ng akong igsoon. But I would like to honor her today, kay ngano man, she taught me a lesson of hope. Mauni akong i-share kaninyo bilang konklusyon sa atong pagpalandong. Nangutana ko kaniya, kay nagsulti naman siya, nakapoy na jud ko, Manoy. Then I asked her, pagkahuman namon sang pusoy dos, duha man lang mi, wala man pusta, no? Mga igsoon, I asked her, so,
unsa man ang rason nga ang imong katri kung nagahigda diri ang ulunan niya, ang diagonal across is istante ug sa taas na imahin kang Sacred Heart of Jesus o Senyor Santo Niño. Ingon ko, ngano man mauna ang posisyon nga murag nagatulok ang duha ka estatwa kanimo. Mauni ang tubag niya kanako, manoy kanang Sacred Heart, si Jesus gatudlo sa iyang heart, nagasulti ka na ako kung kasakit ang akong heart. Ako sab, sakit man ang akong heart. Nasaktan ti ka. Tapos, bonus na kuno ka na kung mag-music nga Don't Break My Heart, My Achy, Breaky Heart. Mauna kuno ang mensahe kang Sacred Heart of Jesus. Pero ubos sang imahen, diha sad focus sa katri, facing her, mao ka na ang Santo Niño. Ingon ko, unsa man na ang role ni Santo Niño. Yan nakita mo naman ay ang pahiyom ni Senyor Santo Niño. Kadang tamis niya bitaw nga smile. Kung dumugib up no jud ko, tulupon ko lang ang imahin o ang iyang smile o ang background music. So may pare, dili nga nag-aawit. Smile even though your heart is aching. Kay tinuod yun, aching yun ang iyang heart. Pero ingon ni Sir Santo Niño kaniya, smile sa gihapon. O ingon niya, kanang Sacred Heart of Jesus o kanang Senyor Santo Niño, mauna nagahatag kaniya reason to stand up and rise the next day and to go on. Ipunggan ko lang akong luha, usahay ang mga nakatuon sa theology of hope. Daghan kayang doktrina, space in Latin. Pero usahay makatnan nato sa usa ka simple nga tawhana who struggled every day with shortness of breath, with an aching heart. Asa niya nakatnan ang paglaom, diha kang Sacred Heart o kang Senyor Santo Niño. Mga hinigugma, unaa ka mo dira, hindi ko makita inyo naong, kaya nagapayong ka mo, pero kita ka mo ni Lord. Above all, kita niya straight to your heart. Usahay even ang imong heart physiologically perfect, even after your stress test. Pero usahay dili kalikayan ang sakit sa kasing-kasing. Ilabi na bitaw kung naa kay kasinatian nga gipaasa ka, pinaasa. Halimbawa, sa ekonomiya, gipaasa ka nga maubos kini nga presyo, pero saka lang nga saka. O, dili ko na pag-isulti kung unsa na, ha? Halimbawa, sa imuhang relationship, nakita mo na ang imong one true love. Nagmahal ka. Then na-discover mo na ade ay siya'y other love. Agoy. Pinaasa ka lang. Emotionally, you are broken. Worse, kung usahay, mag-ampo kita sa mahal nga Diyos. Ug dili siya murag matubag ba? Dili ta kapasar sa atong exams, dili na to makabot ang trabaho, dili na to makabot ang mga damgo na to, ang ginapangandoy. Murag si Lord paasa sad. Sakit na sa kasing-kasing o sa korason. Sa maong sitwasyon, kining atong tema, Santo Niño, paglaom, the hope of our pilgrim church, madangop kita kaniya, muduol kita kaniya, mauna ang gibilin kanako nga leksyon
o lesson sa akong igsuon sa akong manghod. Ingon niya, kung kapoy na jud ikaw, o gasakit imong kasing-kasing, dool lang sa Sacred Heart o kang Senyor Santo Niño. Kay ngano man, you can still smile even though your heart is aching. January 17 ang iyang birthday, but 2010, she already went back to the Lord. Hangtod karon kung maluya ako, madumduman na ako akong igsuon. Kapasalamat ako sa iyang leksyon. Pero ang leksyon, dili konsepto. Ang iyang lesson of hope, walay liwan ang Senyor Santo Niño. Sa Ebanghelyo, diri makita naton si Maria na balaka kaayo. Murag ang kasing-kasing sakit kaayo. Nangutana siya kang Jesus, ngano man, wala ka na mo makita, pila ka adlaw, nawala ka man. Sakit kaayo among kasinatian. Ang tubag ni Jesus, murag insensitive. But I want you to know, Christologically speaking, dinhi nagbuswak ingon nila ang Christological consciousness sang batang Mesiyas, Christ child. Ingon ni Cardinal Tagle, balaang batang manduluwas. Kay ngano man, sa pagtubag niya, I have to attend to my Father's business. Dito sa templo, wala siya nawala. Nakatnan niya ang iyang Christological mission. Mauna magdulot kang kaluwasan o paglaom kanatong tanan. Mga hinigugma, mauna batubalani siya sa pagigugma o siya ang kalayo sa paglaom. Paglaom nga way pagkapaong. Sa atong pagtakop kining pagpalandong, hinaoton ta sa uban kanato nga daghang sakit sa kasing-kasing, lobat ang paglaom. Duol kita kang Senyor Santo Niño. Muampo kita. Tuluko nato ang iyang smile. And then, dunggo nato in our heart ang iyang mensahe. Anak, naalam ko dinhi, padayon, kaya mo yan. Smile even though your heart is aching. Senyor!